Lalo 858-6108 o 858-6109. Sige na, i-opening ko na ang cellphone. Dali, tawag na dali. Pwede mag-request tita o gusto ni Walking in the Rain ang A1. A1 ko ba kung bakit? Kubako, si Kubako. Ewan, Kubako. Kubako na yun. Sige, tawag na lang sa cellphone. Alo? Hello. Andiyan lang. Siya na-ikuan, siya na ako naman. Ayan, hello, mayong hapon. Hapon, sir. Before na to ni Sugda ng atong seremonyas, pakipalong sa simong radyo diha o sa telepono lang paminaw. Okay, gaiko. Kamay lang. Jotay. Okay na. Kana. Kinsa man ni? Si Rico. Bah, kanang bukalista? Rico Blanco. Di na mao. Dili. Di day mao, binako mo si Rico. Rico. Say problema nakatapila edad ni mo Rico? 18. Pila? 18. Ay, gisugor mo ko sa akong ate. Akong ate na lang ito story. Dali ang ate, dali ang ate. Para Ate may problema. Para ang ate mo itong padulan, dali. Halo ate. Halo ate. Palayo gamay sa radyo ate, palayo ate para kanang kita ra gyud makadungog-dunga ba. Ay, hello. Yeah. Kana. Say pangalan nimo ate? Okay lang. Say pangalan nimo si Sina. Pila edad na to Sina? 25. Unsay problema sa usa ka babaeng 25 years old? Andang kanang mga ilang unta ko ga-device ba? Ang inyong buhaton kanang iro pakanon ninyo nagnaibitsin. Para magpula ang baana pwede na magsabat-sabat. Alam sa iro, ginoo ko ni mga iruan eh. Nailom na. Kanang dili ganingan siya nga problema pero mga na lang tugon sa akong watan Sige. nga problema. Larga. Oo, kanay. Fire. Fire na oy. Ay, sorry ka nang mga na lang ko kuya ba? Namang gwi. Kuan dili pud siya matawag na kami pero love life good ka na mga na lang ko ba? Og seryoso ba ng taong sa Facebook lang siya panguyab ana gani. Sa Facebook ra pud mo nag-ila. Dili kaila po niya. Kaila ka niya. So, di lang ingon nga sa Facebook naman. So, personally, kaila gi ka niya. Kaila mi, classmate ako siya, high school. Oh. Pero, wala siya sa Cagayan. Wala siya karon kuya, na siya sa Davao. Ay, ang layong. Pila edad ni mo galing? 25 kuya. 25. Ngano, wala nanguyab sa imo nga nasa dool? Walay nang uyab sa imo na sa doon. Naaman pero dili ko sure or seryoso siya na din sa kayan pero dili ko kabalo og seryoso. Ngano ang usa ka babae di man makabalo nga seryoso or dili? Ano dai sige lag joke. Kuan manggod ko yan ay usahay gani para sa ko murag dili kay siya seryoso kay nay nawid na ko diri pero kanaging time nga mag-text lang siya ganang mugo ra kay kanya replyan imong taas so muna definition ninyo sa dili seryoso kanang burag parang burag na lang or wala gusto ninyo nga ang seryoso kanang nagida perminti kanang consistent burag ana so kani siya burag medyo kapaduding pero dili consistent ana lugar burag ana
Pero kaning taga Davao, in fairness, magsigig chat patag adlaw. Oo, ana. So, niabot gyud sa lugar sa punto nga nanguyab gyud siya sa imo ha. Kuan ang yaman kung kuan karon kay kuan siya siman siya. Dili pa daw ang gusto niya kuya kay dili ko maguyab-uyab murag dapat ang kulat daw ko sa iya ha. Ako balong Ikaw pa lugar ipahulat lugar ha. Well, nga nira maguna siya no. Like for example, kung na yung mga butang like for example na nag-wait pa tapos wala man sa nooy sa karon wala man pug kay current. Wala man kay kanang current karon nga uyab or gapanguyab nga consistent, wala. So, in fairness, while waiting, so nahimo pa nimo na siyang lingaw-lingaw. So burag ang dating sige mag-entertain lang kay sa bagay wa man siya kay current karon. Ang problema lamang gud ani, if ever na ay mo sabay karon nga consistent manguyab sa imuha, I'm sure ay na lang to kailangan mo for example mo kag mag-wait siya until when man ingon ba siya nga hantod sa June kay mo anak ko diha magpakita ko sa imuha. Nabay nga na? Nabay time frame? Walay time. Mo nga problem kasi ang problema man gud sa mga babae, syempre ang role sa mga girls, di ba? Igo lang maghulat, di ba? So ang problema pa ng mga lalaki, mayin siya nga paghulat, ang pangutana gyud dapat ninyo next, labi na kamo mga girls, nga giignan og maka-wait until when kailangan dapat na time frame kay basig ba pa man 98 ka na. Ulot na, namalhan ka na. Sige lang gyapon kag-wait. Di ba like for example, o sige, karon lamang guni. For example ha, kung naay ka panguyab kay nasa training for 3 months. O sige, fine. So after 3 months, dapat na kay plano nga mo ani din manguyab mo atubang sa kuha. Like for example, karon kanang taga Davao, ngano man na nabasa sa Davao tungod kay dito nagi siya nagpuyo o taga Cagayan siya dito lang siya nanarbaho. Wala siya kuya kanang nagtaga-Davao na siya kay taga-Davao mo pugo dati. Oo. Kana nagtrabaho na siya bago lang siya nabot gikan sa gawas. Nag-training pa daw nag-training din doon siya para sa iyang kuan. Ayan na oh. So pila daw ni ka months ang training na yang giingon. Taman June. O June. O yan. So pag abot ba og June, na ba siya plano nga anian ka sa Cagayan or mag-meet jud mo? Kay basin magumahulat lang mo sa wala. Wala po siya nag So niabot gid mo ba sa punto nga nanguyab gid siya? Nga moingon siya nga love ta ka ana wala pod. Ang yang giingon kuya kay kuan lang kanang willing ba daw ko kay ganang-ganahan daw siya kay ako daw yung nakita nga more future. Gwapa kay kadiha dad. Tuo sa kadiha. Happy. Ikaw ba karon gatrabaho ga eskwela? Unsa mga gatrabaho ka ga eskwela? Nag-apply og trabaho ko. Ayun. So meaning to say hindi pagka di pa kay ka busy karong mga panahon na. Dili. And wala pa sa di pa kay ka prone karon nga nay manliligaw because basically wala pa sa kay kasigig uban like ni nanarbaho nga nailain mga group of lalaki or wala ba kay pilang karong ikabisihan na mga organization, wala pod. Wala po. Oh, that's why ang imo sitwasyon karon ning ana burag sige fine Facebook fine because wa mo ka na busy. Swerte ning lakiha kay wa pa maka na busy. What if di naman din ang real story? What if makatrabaho na ka? Mapalibutan na ka sa mas daghan na or nanay makalain makadiscover. I'm sure siya reject na gina siya kay na may mas lami magitong nas duol. Lahi ra gid ang unod nasa duol. Diba? For now, malibog lang ka because technically di pa man kay ka busy god. Nag-apply pa sad ka, napakay panahon sa Facebook. But you know what? If ever na nakitrabaho, then maka-appeal na ka sa ubang pang mga area or organization or something nga di ba na uban lalaki nga pwede ka makipag-mingle. Nako. Posible gyud na nga ay napamanday ba makaingyo ka nga ay pwede napamanday ni karon ra man gud nga medyo ma-confuse ka because di mo kay ka busy pa. Ano, pila na ka months nga walay trabaho? Ano ka ba? Nagtrabaho na ka dati, nag-resign or wala pa gikasukan na ka try? Nagtrabaho na ko kuya niya, nag-apply magud ko karon na pud sa layo nga lugar. Gusto niya sa Davao kung mag-apply. Oh, imposible magud kay kuya kay ang akong gi-applyan ba, nag-apply ko kanang sa DepEd gani. Gusto niya nga dito daw ko sa Davao. Kumadagan kay siya og mga unya kanibitong lakiha alam mo feel na kong lakiha kay kuansa ni siya labaw po ning paasa ning lakiha ba alam mo because alam mo ang ginagawa lang niya sometimes na yung mga lalaki
gina-PM-PM ang mga girls. Pag medyo kumakagat, pwede rin siya. Pero kanang parang naawala bitaw. Basta nalan siya kaya lalaki kasi pag ma-feelan niya nga na assurance nga medyo medyo nagi chance niyo. So medyo paasa-asahon ka, palamian kang istorya na akaron ikaw dayon nga medyo na-fall ka na, medyo pa-fall man ang laki. So medyo kaka-fall ka na, pero kung imong tanawon technically, ano na-fall man ko nga, wa man mi nag-uyaban eh. Kaya bisag ikaw gayud nang wala, nag-ingon ba siya kay love you, nag-ingon ba siya nga love ta ka, kay kung ako seryoso gyud ko, I will go to Cagayan de Oro and meet you, then mag-date tayo, usapan nato ng maayos. Ako okay rin ako sa Facebook right now, mas ganan pa ako sa Facebook compared sa text kasi ang text parang hindi mo nakikita na ang Facebook kasi may update eh. You can picture anything, pwede ka na video. Medyo dull sa reality do layo gihapon pero at least medyo na picture na video medyo arang na ni siya compared sa text lang. Now, if this guy is really serious about you, you know one of the pinaraman taon ng Davao Cagayan eh. Pwede ra ka mag-bus. Nana ba siya nga mga step na medyo ni action siya og kwan? Kuan lang kuya, invite ko niya ganang kasal daw sa iyahang cousin man yata sa Bohol. Libre ko. Pero dili man nalibog ko kay wala may dili kami. Exactly. Kaya nga, okay fine. Ayun na lang. Because that's your problem. Number one, para kay feeling na ako karon kay gaka-fall na ka. Pero kaya lang ang problema lang kay di ka kabalo sa nga anong sugton-ton ako siya kung wa mo siya nangutana. Di ba? Yung mga sitwasyon, baka kasi gipa-fall ka lang siya because feeling ako baka siya rin na something na problema. Now, ani na lang, para mahuman ning tanan because nagka-problema na mga karon, i-clear na sa chat pa lang, you know what? Unsa man kita duha, unsa man status na tong duha, nagunsa man gyud ka nanguyab ba ka or ana, i-clear. It's okay for me, it's okay. Pangutanon nimo, unsa man gyud? Siya ba ano bang mga message niya everyday? Mga good morning, mga ano bang mga message niya? Panao mga iyana ko tas nagani murag na week na sige siya gapanawag sa video call. Ayan. Tapos anong pinag-uusapan niyo pag mag-video call kayo? Wala, naka-brief na siya, naka-brief. Naka-brief. Wala na. Na mushroom. Pag ingana, i-print screen dayon, tapos i-blackmail mo sa mga daga 50 mil. Kiefer Ravena lang ang peng. Yan na biktima si Kiefer Ravena, mga diya. Anyway, so anong mga topic niyo, mga topic? Anong mga topic? Ano ya kanang mga sikuan lang kanang sa iyang trabaho, sa iyang plans sa ginawa na everyday lang gud nga nagunsa ka, may ana gud nga So parang update to self. Baka feeling ko lang to, baka BS din to. Pero sinabi ba niya na crush kanya dati? Oo. Medyo ni Ana na. Alam mo, crush bita ka idol ta ka sa una pa, kaya lang sa una mo na magukay uyab, mo na wa kay kunikuan, ono. Tama ko, ingana yung mga istorya. Oo, sa una. Pero wala pa gyud giingon nga, you know, pwede ba ko mag-court sa imo or manguyab sa imo? Wala sa ni Ana ni istorya. Wala pud kay nakasabot magupod ko sa iyaya kay siman siya na siya dugay nga uyab na ba dugay na kanyang uyab niya na buntis gani na buntis sa lain. Oy. Ya, nahulog nga murag nagsimig ito atong atay nagsiya pangitag mga advice so bago ko nakabalo nga ingan ang sitwasyon kanang nagaunsa na siya murag nagkuha na siya nga nakagusto siya wala na ba pero wala siya nanguyab kaya na yung problema niya nahulog gani pud siguro nga murag ay siguro yung kinabuhi mga pila na mo ka months nag-ingani karon ingani nga dating pila na mo ka months last years na September among last September nga nagbalik na pud mo chat ingani wala pa mag-year wala pa pud alam mo, it's about time na unsa man gyud ni ana. I mean like to clear tanan ba? Unsa man gyud imong gabuhaton ana? Kay ikaw confused pug kay. Di na sa kakabalo sa nanguyab ba gyud ni or wala. And let's be honest, feeling na ako gaka-fall ka na. Oo, actually iya jud kong gipranggahan. Pag yun sa giprangkan ka niya. Kaya naman ko ito time nga natupo ka na ganang time nga murag magbuot na gani siya na naka-expose unsa man oy murag nagpapansin daw ko sa uban. Ano ba nagsiselos-selos na ha? Oo, murag mo sa problema ni mo pwede ano gusto ko siya niya. Kaya din kong giinan niya
ngano daw ingana ako na full ba daw ko kuning reply. Wait. Kisa may nasuko ikaw siya. Ikaw may nasuko sa post. Nasuko okay na unsa man siya murag nahulog nga magbuot siya. Kaya ka na religyoso gani kay Christian man siya nagdapat. So unsay imong tuba paingon nga na phone naman siguro ka. Wala ko ato nga time nakatubag. Kabagay, sis. Alam mo, ang problema na, ikaw ang problema na eh. Pag ganitong mga situation nga dili clear man pero burag lapok. Alam mo, problema ni kung kinsay una ma-fall, mo'y mapildi. Diba? Puro na mong nag-assume, kasi nakagusto na ni, puro lang ni basin. Sa panahon karon, pwede na ka mo diretso. Walay paasa kung walay assuming. Diretso ka maingon, kajut lang bi, kanang di naman ni everyday tay ngani ana. Unsa data giduha? Unsa gi data? Murag la hindi ko gugunan ka murag ako man good ang girls pwede siya. Exactly. No. Ikaw man because technically siya may gatawag sa imo, ikaw may na-confuse karon good. Kajut lang ano masige mag-chat tud sa ko. Unsa man gi purpose? Unsa man gi tumong na to ani? Kasi if imuyin siya nga wala ako lingaw good. Gusto na ko na mapagawsan. So, meaning to say, friendly lang ni. Di at least ikaw kabalo na ka nga, friends ra yun ni. Di ba? Di mo ko kabalo. So, sa magitumong tinguhan ni mo, ani. Because ang problema mo baka kasi ma-fall ka na. And yet, siya de, friendship lang yun. O, sinong kawawa ngayon? Ikaw. Kasi ikaw may na-in love, di ba? So, kailangan ni mo na yung kadyo lang. Kani bitong atong kuan ba? Sige, kagkuan sa kuan. So, magitumong na to, ani, kuan, anak. Kay ikaw pod karon tungod kay nag-expect sad ka nga barang manguyab siya. Ang may tabuan ni karon gi-close ni mong heart sa lain. So baka kasi naiuban nung tanang opportunity, wala na kay dito ka naka-focus sa iya tapos at the end of pila ka months friendship ready ay bang nga kakaron. Kawawa. Di ba? So it's okay. Ako para sa it's okay. Tanong mo lang unsa may imong purpose ani ano I'm sure na naman ta sa saktong edad nakasabot naman ta ani. Unsay purpose na to ani atong chat? Asa man tumong na to ani? Because ako kay confused man just tell me ikaw andama imong cellphone kay basiyan to mag friends sa mga ako di fine. So at least imo na i-minimize ang kuan kung mag-friend siya hi lang ka diretso wala naman masyadong conversation because bura ka nagkaon og tamtax ginahinay lang nimong pasakit imong kaugalingon. Diba? So it's okay, it's okay. Tapos i-update mo ko ha kung anong unsa iyong tubag ha. As in online ba siya karon? See? i-PM, ikuan sa ina siya i-PM siya. Tapos i-PM me also kung anong nangyari, kung unsay tubag niya. Diba? Di mo na ulaw. Kabulok ka. Ayaw ulaw because this is reality. Tanaw kung imong hunaw-naon di makamanawag karon kung wala ka nagantos karon bing wala ka na confuse karon. Na confuse lang kuya kay maabot mo ta tayo nga usahay nga marag magilti gani kung magdili man sa ingon nga puan pero kana gani mag-entertain ka kay. Oh, exactly. Feel magud ako. What if kung ka nga laki mo na nimong forever tana tapos wa nimo gi-entertain tong kinagunaw na lagi ka nga naa siya ta karon giingnan day ka nga friendly ra mo gina-approach ako sa imo kay akong type kay imong kuya. Hoy. Or di ba na may mga nga nga nag-friends mo dito rin ka sa friends. Di nga. Di ba? Ay nako putol na siya sayang. Thank you sa pagtawag. Sayang samtang may nga ng mga butang grabe na kayo ang mga nag-assume na kayo ngani tapos karon ang ending di ay actually friends ra gid akong ay actually nagpag-friend ko sa imo kay imo magong Omega kaon tag bayabas. Alas 2:55 mamuga sa Omega dyan lang.